Matod pa sa panudlo sa mga pastor, si Mama Mary daw dili makaluwas, ang kaluwasan anaara daw kang Hesus. Adios. Ato ning klaro no, magbaton sa dagaming respeto ug delikadesa. Si Mama Mary dako kay natampo sa kaluwasan sa kalibutan. Take note, dakog na tampo. Kay si Mama Mary wala siya gikontrol sa Ginoo, gitagaan siya sa Ginoo kagawasan sa pagsanong ug sa pagbalibad. Kung nibalibad pa si Mama Mary, walay mahitabong kaluwasan kay dili mahimugso si Jesus na mao ang manluluwas. Atong timan-an si Mama Mary dili mao ang manluluwas. Pero aduna siya tampo sa kaluwasan. Timan niya, dili siya manluluwas pero nakatampo siya sa kaluwasan sa tao. Nganuman tungod siyang pagsanong na mahimo siyang agianan sa manunubos aron matawo ang manunubos aron matuman ang plano sa Ginoo. Busa magbaton ta gaming delikadesa atong pasidunggan sa Mama Mary instead na atong daotong atong atakihon. Mao nang wa gid na ninyo nasabtan ding napita na si Mama Mary pwede siya mobalibad pero tungod kay mabutan og matinumanon siya sa kabubuton sa Ginoo ni sanong siya ug mao na ni ron nahimugso ang mangluluwas.